Good morning guys. Padulong dito og Lake Duminagat guys no. Muna itong mga kauban guys sa Iminis Driver Vlog. O dara pud guys sila guys oh. Og labi na guys nakauban ra tanin nila guys dara guys oh. Mga idol na to ni sila guys. Nakauban na to ni. Dara guys oh. Ay sir, unsa inyong grupo sir? Kami din ang kuan Imig Sansi. Okay, dahil mo. Mo na ilang mga kauban guys oh. Taga minutes mo dara. Dara kaila man ni taga minutes mo guys oh. Okay guys, paingon mi og kuan day guys kanang ano? Lake Duminagat day no. Dun Victoriano dara guys. Yun, let's remember the mga sa mga this is all Lord, this I give you what to receive from the bounty to Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Dara guys, mga una ta dere oh. Murag ito na mangyod. Dara guys, dara guys. Guys, mga unta mga un. Guys, murag oh. Guys. Una taos luyo murag guys. Luyo na. Dara guys oh. Okay guys. Mga unta guys. Okay, mga on, mukhaon sa taas. Ito mailhan guys, na abot gitag Mount Malindang no. Mount Malindang Range Natural Park, Visitor Center, Barangay Lake Duminagat, Don Victoriano, Misamis Occidental no. Mo ni ebidensya guys. Okay ni guys, paingon ni sa lake yun guys. Pero ako ra ning gi-voice over guys kay di naman ta diri makabana-bana. Murag delikado man og magbana-banha patahan dapita guys muning voice over ni siya guys. No tanawa guys oh. No? Diha guys tan-tanaw na sila. Malili naman na diha guys. Tanawa malili na siya guys. Pero dito tas unahan gyud kay no nawa guys oh. Mo na lake. Pero maabot kita sunahan. Dito tanawa niyo sa unahan guys. Makita gid niyo unsa ka gwapo ang Lake Duminagat no. Natay video na sunahan guys na nakaber gina to gayo ang Lake Duminagat. Nara guys oh na pusing-pusing na siya da guys pero wala banaay ba. Siguro siya mo pusing na tindog ng kauban na mo guys. Dahil laos ta guys layo-layo pa gina itong haikon guys kay di naman ni masulod og motor kay lapok man kayo. Morning gahay kita gayo guys. Daghanon po murag malingaw-lingaw ra pero grabe ka lapog pero believe ko sa ilang lapog guys kay balason man murag balas ba dili mo tapot sa tong sapatos nada guys o tanawa layo-layo pag gid siya guys diha pagid sa unahan ni padulong pero nindot kay mga kahoy dili guys o mga nanagis mga lasang na part ba na mga klase-klaseng kahoy nara kung kauban guys na si Idol Jimar Limbago pa picture pa nawa makita alik na guys kana alik mo na alik pero napagi kababay-babay pa man din ituhan na guys tanaw guys padayon ta sunahan guys dara ta sunahan padayon ta nyo guys para makita ganinyo unsa ka gwapo ang lake no. Kana guys ato na nang gi-zoom dia no. Pero di pa ginamao na pa gi-view ana sa unahan ng nindot gid kay guys. Dara guys tiwasa gid niyo ang video guys kay para makakita mo sa Lake Duminagat no. First time po na mo ning kanhi diri guys. Dugay na kong pangandoy na makanhi sa lake na abot na gid ang panahon na nakalaag mi diri no. Dili gid lalim ang among giagian bastang lisura yun. Napay dala na lisod-lisod gid kayo wala na mo mabidyo tanan nara guys grabe na kaganindot guys na siya tunga-tunga sa bukid guys mo ni siya guys na akong gi-voice over kay murag bawal mo kuno diha magbana-banha gud piki gid kuno magbana-banha kadiha napita guys mo nang di kita magbanha guys kay sudman diha guys kana unahan diha kana hapit ni kita mabot sa kuan gyud sa area no sa Lake Duminagat ni gid mismo layo-layo gid atong hikan guys o kana guys na
kanang part na makita na to kamalig mo na ikuan sa sundalo. Guys, nanagita sa area sa Lake Duminagat guys, no? Kaning tubig na nasa tunga sa bukid. O guys, tanawa. O kana guys, igsuunang dyan iroy taga San Isidro. Naulaw man guys. O kani guys, balik tara guys. Kanang tubig guys, gabi ginagkatinaw. Pasti lang katinaw guys. Dahil walay mga sagbot na hibulong tangan walay mga sagbot na daghang king kahoy, no? Grabe gid siya kanindot guys. Kung wala pa mo kanhin diri guys, puhon-puhon. Makaanhin na mo diri kay ang dalan ginahina na nila og panindot. Gamay na lang ang kulang sa saminto. Almost 5 kilometers na lang siguro ang wala masaminto. Manay mong mga kauban na guys sila. Thank you kay Lord na nakaabot mi sa Lake Duminagat na safety. Walay kakulian sa among biyahe pero lisod gi kayo ang among nagian na mga dalan gumikan sa Kasubidaon. Kay dito man mi gipaagi sa pikas na part, no. Mo na imong kauban guys sa pag-anha na mo diha sa Lake Duminagat. First time gina ko ning laag diri guys. Nindot gi kayo diri lagan guys. Laag na mo diri guys. Thank you for watching.